Mayang gabi, tagpila ang walk sa inyong kuan. Manok. Tagpila ni? 40 lang. 40? Kinira ko ha. Ay, ito na sir, pwede nakamakago. Shout out sa itong viewers nyo. Kasi shout out ninyo. Shout out ni Agarhan doon. Oo. Isa pa? Si Tikla. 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 Lantawan sa akong YouTube niya. Sa YouTube. YouTube. Dire nabita mga idol, nagtabi-tabi mi ni Jason Katambay diri man ni sa Fusion good sa Mulabi sa Mugal Resort. Nagisgot mi ani og about sa pag-edit, vlogging, hisgot mi nga unsaon pag-edit nga nindot kayo pagka-edit. So mao na mga idol no, importante sa tong pag-vlog nga natay kahibalo sa pag-edit, kahibalo ta sa pagkuha og anggulo sa kamera. So kini diri sa atong YouTube channel sa Art Vlog. Nindagan-daghan na gid ang atong subscriber dire tungod kay nag-upload tag mga funny video, no, mga short video. Dali ram daghan tong subscriber karon naghulat na lang ta og ma-eligible na ta dire. Og dire sa Fusion Mulabi sa Mugal Resort tapat sa Skygo. Nindot kayo ang ilahang kananan dire. Daplin kayo dalan og haruhay kayo lingkod-lingkuran dire mga idol, no. So mo na mga idol nagpadayon mi og chika-chika ni Jason Katambay. Ayon nyo gi-scroll ning kuan video kay ning adto pug ko dire sa OMG Meat nakapalit ko diha og lumpia, tosino o daghan pa kog mga gipang palit og barato ra kayo ang ilang mga baligya diha mga idol. Og kining panahon na mga idol, nagpadayon mi diri og hinabi sa among about vlogging nga mag-upload gid lagi tag long video aside anang short video kay ang long video is makakuha gid siya og taas-taas nga view minutes mga idol. Muna nga importante sa tong pag-vlog daghan ta og kahibalo nga sa pag-edit, sa pagkuha og anggulo sa camera mga idol. Og karon na ako diri sa OMG mga idol, kung makita ninyo na ako diri kay mo palit ko diri og lumpia og longganisa og napod sila manok diri nga cuttings. Daghan silang mga baligya diri ko ni palit kay mahal na magkayo ang isda, so makasave ta kung manok ang atong paliton mga idol. Dara mga idol, kompleto kay ni sila diri mga idol. Tosino duha, lumpia duha pod. Siyempre humanam tag order, bayad jud ta mga idol kay para dili ta madakpan sa pulis, basin ipadakop ta nila sa pulis. So karon da bayad ako diri, ang akong nabayad ani siya 200 kapin akong nabayad ani tanan, duha ka longganisa ug duha ka tosino mga idol. Nara ang tindira mo shout out man na siya karon Kisa to gimalan sa isda, diri lang mo palit kay barato ra. Mga isda ang pirit bitaw to 40s. Gutob 300. Thank you. Og karon ako diri sa G Litson manok kay lami daw kuno ilang litson manok diri mga idol. Diri ta mo palit. Palit kog litson idol. Tindira to diri shout out. Wapo guys nagsudlanan diri og litson mga idol sa G Litson manok. Nindot kay ilang litson rin kay juicy kayo, juicy ang ilang litson. Nara diri ang G Litson manok mga idol. Diri may nag-meeting sa una, so siyempre sakay na ta sa tuang service 3 wheels.